Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hapon, mga kabombo, ano yan ang pagkatos mga uluhan sa mga balita karong atak na ang mga kigsunan sa itong top story. Commodore Tariela giklaro nga wala kinigi kampanyang mga kandidato. Sa balitang lokal, kanhing miyembro sa NPA nga most wanted, nadakpan ng mga granada o mga armas na kumpiska. Balitang national CIDG Chief, andam nga mutistigo sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa balitang international, American Airlines nga mobiyahe sa India, nag-divert sa Rome gumikan sa hulgang bomba. Sa ang balitang espesyal, bumbilya sa usa ka fire station sa California, busubra na sa usa ka gatos katuig nga nagsiga o nagasiga lamang gihapon. Sa balitang negosyo DA, giaprobahan ang guidelines sa importasyon sa isda ug marine products. Itong sports, balita, Gilas Pilipinas na katutok na sa pagsalmutin sa FIBA Asia Cup. Sa showbiz balita, Rihanna, gikatakdang magpagawas og bagong album. Minutos na nakalabay sa alas 4 antak na sa hapon o mga kabombo, mayong hapon sa inyong tanan. Welcome sa itong Bombo News and News Afternoon Edition. Adlaw karong Lunes, pizza 24 ni bulan sa Pebrero tuig 2025. Nanukad gikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao, kini ang inyong matig balita. Kini si Bombo Friends Pandileng. Kini usab si Bombo Limuel Duero, karon pagsubay na sa detalye sa itong top story. Giklaro ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, nga wala kinigi kampanya nga kandidato sa nahimo nga pamahayag nini nga likaya nga mobotar sa mga politiko nga pro-China advocates. Dugang nga gipahayag ni Commodore Tariela ang mensahe nini nga ang paghatag og pahinomdom sa mga Pilipino nga botante nga makisayod sa ilahang nga gibotar. Og importante usab nga mopili og mga kandidato nga dili ibutang sa kakuyaw ang pakigbisog sa West Philippine Sea og annual o annual budget sa Armed Forces of the Philippines kun AFP, Philippine Coast Guard og sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nga mao ang ginagamit sa gikasang operasyon sa West Philippine Sea. Gibarugan usab sa opisyal nga wala kini giendorsar nga kandidato og nag-awag lamang nga mobutar og insakto og ipadayon ang gihimo nga lakang nga magpabilin ang soberanya sa Exclusive Economic Zone kon EEZ. Oras sa taong sibiyanan sa Bombo Radio, 52 minutos na nakalabay sa alas 4 antak na sa hapon nagkaroon pagsubay na sa detalyistong balitang lokal. Balhog sa selda sa kapulisan ang giilang nag-una sa listahan nga most wanted person sa regional level human sa pagsilbi sa upat ka mga warrant of arrest. Subay sa report sa mga otoridad, gila ang tinakpan niya si Ka Larry, hamtong ang panuigon nga residente sa Purok Aper Bintuin, Barangay Fatima, Pakiboto District ning Bayan sa Davao. Gisilbi sa mga otoridad ang warrant of arrest kagapon sa buntag sa panimalay nini sa nasampit nga lugar. Nakumpiska sa nasgutan ang .45 nga pistola nga dunay mga bala o sa ka homemade shotgun o sa ka .38 nga revolver nga walay mga bala, duha ka mga granada o sa ka chest bag camouflage. Nasayran nga ang dinakpan nga dunay nagkadayang nga kaso nga ginatubang nga gilangkuban sa mga kasong murder, arson, homicide o grave threats. Nasayran niya si Ka Larry, ang kaning miyembro sa komunistang grupo nga New People's Army ilawom sa Pulang Bagani Command, Southern Mindanao Regional Committee. Sa mga giatubag nga mga kaso sa nasgutan, ang duha niini walay girekomenda nga piyansa sa korte. Sa pagkakaroon ang dinakpan nga na sa kustodiya sa kapulisan samtang gipaabot na lamang ang kamanduan gikan sa korte. Samtang sa laing-bahin nating kagulusab sa selda sa kapulisan na sa bansalan ang usa ka suspitsado nga nambigit sa paghupot og ilegal nga armas. So sa report gikan sa bansalan PNP, gisilbi ang search warrant sa mga kapulisan sa sospek nga si alias Jomara. Hamtong ang panuigon usa ka mga ingon pa usa ka mag-uuma nga residente usab sa Purok 4 Dorian, Sitio Malupo, Barangay Anuna nga bansalan, Davao del Sur. Gipagula ang search warrant ni Presiding Judge Alexander Yara sa RTC Judge Branch 21. Gipagayon ang search warrant sa panimalay sa suspitsado samtang nakumpiska ang .38 nga revolver usaba
nga dunay tulo ka mga bala, usa ka improvised shotgun, lakip na usab ang usa ka granada. Gumikan sa mga na-recover nga armas sa naisgutan kaso nga pagsupak sa RA 10591 ang atubangon sa suspetsado. Sa karon anaa sa kustodiya sa kapulisan ningon pa sa bansalang PNP samtang gipaabot na lamang usab ang kamanduan gikan sa korte. Nakabsaan sa kinabuhi ang usa ka angkas sa motorsiklo human nga nabangga kini sa kasugat kay truck kagahapon sa kadlawon. Subay sa report sa kapulisan giila ang mga biktima nga si alias Jessa samtang ang driver nini nga si alias Mary Ann 26 anyos nga residente sa ning siyudad sa Davao. Samtang ang driver usab sa truck ang giila nga si alias Gilbert 44 anyos nga residente sa Bunawan ning siyudad. Sa gihimo nga investigasyon sa kapulisan ang mga biktima nga nagsakay sa motorsiklo nga nagsubay sa dalan sa barangay Hizon Senior Lanang ning Dakbayan sa Davao nga ana sa panaglahing direksyon. Apan pag-abot sa nahitabuan nabangga ang mga biktima sa truck nga mao hinungdan sa ilahang pagkalagpot sa kalsada. Gumikan sa kakusog sa pagkabangga nakaangkon og bunog sa kalawasan ang mga biktima. Ang angkas nga si alias Jessa ang na makaagwanta wala nakaagwanta sa naangkon niini nga bunog sa kalawasan nga mao hinungdan kini sa iyang hinanaling kamatayon. Samtang ang driver ang anana usab sa balay tambalanan. Sa karon ang driver ang anana usab sa kustodiya sa kapulisan. Kung na driver sa mga truck diin anana karon sa kustodiya sa mga kapulisan gumikan sa maong panghitabo. Migoa sa ulahing survey sa University of Mindanao Institute of Popular Opinion kan UMIPO nga uno man sa napulo ka mga Davaoenyo sa nagtuo nga ang political dynasties ang nagpaligon aron sa pagsiguro sa pagpadayon sa mga programa o mga polisiya. Apan sa susamang survey usab nga gipahigayon na miguwa ang resulta nga unom sa napulo ka mga individual ang nagtuo usab nga ang political dynasty maghatod ngadto sa risgo sa repotismo o korupsyon o nepotismo o korupsyon. Nasayran nga gipahigayon ang online survey sa UMIPO gikan kaniadtong Enero 24 hangtod Pebrero 16 aron nga masuta ang paglantaw sa katawhan sa political dynasties ug ingon man ang mga epekto usab niini sa pagdumala sa nasud. Adunay 1,200 ka mga respondents ang nag-edad og 18 anyos og kini ang mga rehistrado nga botante nga gikan sa tulo ka mga distrito sa syudad sa Davao ug adunay 95% nga confidence level og 3% nga margin of error. So sa resulta sa survey siyam sa napulo ka mga individual kung 93.8% sa mga gipangutana ang nasayod sa presensya usab sa political dynasties sa nasud. Samtang adunay 89.6% ang nagtumbok usab nga ang kusog nga impluwensya og tinubdan sa pinansyal nga political families ang nanguna sa dynastic rule. Samtang 81.3% sa mga respondents ang nagkanayon nga kulang ang istriktong pagpatuman sa balaod aron nga mapugan ang political dynasties. 57 minutos na nakalabay sa alas 4 antak na sa hapon mga kigsunan nagkaroon na pagsubay na sab sa detalyistong balitang nasyonal. Gipahayag ni Police Major General Nicolas Torre III ang Pangulo kon labaw sa Criminal Investigation and Detection Group kon CIDG nga andam kining motistigo sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte o kini ang imbitahan sa Kongreso. Ang naisgutang opisyal ang kaning Police Regional Office 11 kon Davao Region ang una nga nagkumpirma nga mosunod kini sa kamanduan sa Department of Justice o sa Prosecution Panel nga mogunit sa kaso. Dugang pa sa opisyal ang mga investigasyon batok kang Vice President Sara ang sagad ya ginahimo kauban ang National Bureau of Investigation kon NBI o CIDG ubos sa pagdumala sa DOJ. Ang kagustuhan ni General Torre nga motestigo kini gumikan sa pagpasakad niini og reklamo batok kang kaning Pangulong Rodrigo Duterte niadtong milabay nga semana labot sa kontrobersyal nga kill sa mga pamamahayag ako na pamahayag din batok sa mga kasamtangang senador. Kung kahinumduman ang impeachment ni Sara ang naaprobahan sa lower house nitong Pebrero 5 ning kasamtangang tuig din mosobra sa 200 ka mga magbabalaod ang nagkahiusa aron nga iendorsar ang reklamo sa Senado. Dugang detalye sa balitang nasyonal. Bagong budol o pagpangilad matud pa sa Malacañang ang bagong akusasyon ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte batok kang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Gipahayagan ni Chief Executive Lucas Bersamin usa ka tola tali or ingon pa
Tolatail gikan sa tyrant nga wala nagrespeto sa katungod sa tawo ang gipamahayag usaban ni Digong Duterte. Nga wala kuno niini nakita nga mukanaog sa iyang posisyon si Pangulong Marcos sa higayong matapos na ang termino niini sa pagkapangulo sa tuig 2028 nga gipasusama sa kanhing pangulo sa nahimong panahon ni Marcos Sr. ubos sa martial law. Apangan gikanayon ni Bersamin ang mga gipahayag ni Digong ang milutaw gikan sa ingon pa niya gitawag nga a one-man fake news factory. Nahiabot ang Career Strike Group kung CSG sa French Navy nga gipangunahan sa aircraft carrier Charles de Gaulle alang sa wala pa nahitabong stopover nga mamahimong importante nga lakang sa pagpakusog sa defense cooperation sa France o sa Pilipinas. Matod pa sa embahada sa France sa Pilipinas o Micronesia ang pagbisita sa barko nila ang nagpakita lamang sa kooperasyon o pagpakusog sa maritime defense sa France o sa Pilipinas. Ang nakita nga CSG ang gilangkuban sa Charles de Gaulle og duha ka multi-mission destroyer og usa ka auxiliary oil replenishment ship nga Jacques Chevalier. Ang naisguta nga pagbisita sa mga barko sa France kini gumikan sa letter of the intent nga gipirmahan sa France og sa Pilipinas niadto nga nakalabay nga tuig 2023 sa bulan sa Disyembre. Tumo nga pakusgon ang military cooperation o joint operation sa duha ka mga nasod. Samtang sa lengbahe ni Misaad's Department of the Interior and Local Government kun DILG Secretary Junvic Rimulya nga kasuhan ang bisan si kinsang miyembro sa Philippine National Police nga malambigit sa partisan politics. Duga nga gipahayag usab sa opisyal nga ipatuman niini ang balaod batok sa mga PNP personnel nga nahimong kabahin sa politika. Gipamahayag niini nga gipaning kamutan sa DILG usab ang pagpasaka og kaso batok sa mga pasaway nga opisyal nga nalambigit sa 990 ka mga kilogramo sab sa drug haul nga mobalor sa 6.7 na billion pesos kaniadtong tuig 2022. Samtang gipamahayag usab ni PNP Chief General Romel Francisco Marbella nga nagpabiling apolitikal, impartial o nakatutok lamang sila sa kahusay. Gipaniguro usab sa PNP Chief ang dili niini pasagdan nga mahilakip ang kapulisan sa bisan unsang political partisans sa sulod sa ilahang hanay. Usa ka minuto na nakalabay sa alas 5 kontak na sa hapon mga kabombog karon pagsubay na sa detalyistong balitang international. Napugos nga mag-divert sa Rome ang American Airlines flight human kini ang nakadawat og bomb threat. Ang naisgutang pampasaherohang eroplano ang nagikan sa New York og mupadulong unta kini sa nasud India. Sa diya nga nakadawat sila og bomb threat og kini na dali usab kini nga na-alerto. Gumikan ini napugos i-divert sa piloto ang flight sa Roma apan pagiabot sa naisugtang lugar walay nakita bomba sa eroplano. Makita nga unang mitugpa sa Roma Fiumicino Airport ang Boeing 787-9 gieskortan kini sa Italian Air Force Eurofighters. Magpabili una sa Roma ang eroplano og usa ka adlaw una kini hingpit nga makabiyahe kini padulong sa nasod India. Dugang detalyes sa balitang international. Nalangan ang pagpagawas sa gatusan ka mga Palestinian prisoners o detainees bugti sa pagpabalik sa Israeli hostages. Matod pa sa Palestinian Prisoners Society, wala pa isiguro kung kanus ipadayon ang pagpagawas usab sa mga Palestinian prisoners. Unang gipamayag usab sa kampo ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu nga gusto niini ang garantiya sa Hamas nga walay makapahiubos sumala pa nga seremonya sa pagpagawas sa mga bihag niini. Nahilakip unta nga buhian ang 620 ka mga Palestinian prisoners o detainees sa lakip na ang 23 usab ka mga bata o usa ka babayi. Kay nung dumaan ang gikasuko sa Israel ang gihimong seremonya o pagparada sa publiko sa Hamas sa mga patay nga gidagit niini. Libuan ang nagkatapok aron nga mohatag og respeto sa napatay nga leader sa Hezbollah si Hassan Nasrallah. Man kini ang napatay sa usa ka airstrike sa Israel. Si Nasrallah nangulo sa Hezbollah sulod sa pipila ka dekada nga pakigbatok sa Israel o padayon nga napakusog sa grupo isip lig-ong nga puwersang militar nga adunay impluwensya sa tibok rehiyon. Ang naisgutang lubong ang gipahigayon sa mga kontroladong subdivision sa Hezbollah sa southern nga bahin sa Beirut kung diin ang mga supporters ang adunay gidala nga hulagway ni Nasrallah og mga flag sa Hezbollah. Ang naisgutang seremonya ang gihimo sa Kanil Shamon Sports City Stadium nga adunay kapasidad nga 55,000 seating capacity.
Lakip sa mga mitambong ang Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi o mga delegasyon sa Iraq nga dunay mga Shiite nga politiko o militia commanders. Lakip na usab ang mga representante sa mga Houthis sa Yemen. Ang nasigutan nga mass funeral ang nagpakita sa kusog sa Hezbollah human sa grabe nga epekto sa pakigsangkan ini sa Israel ato nga nakalabay nga tuig og kadaghanan sa ilang nga nagdumala ang napatay. Lakip na ang libuan nila ka mga fighters. Gawas pa nini ang kamatayon ni Bashar al-Assad sa Syria nga kaalyado sa mga naisgutan nga mihatag og grabe nga pagkahanaw sa supplies line sa Hezbollah. Samtang ang paglubong usab kang Nasrallah ang wala gihinayon aron nga hatagan og higayon ang pag-atras sa pwersa nga Israel sa Southern Lebanon ubos sa kabutan ubos sa kabutan sa US-backed ceasefire doon nga mitapos sa gubat ngadto nga nakalabay nga Sabado. Oras na tayo sibiyanan sa Bombo Radio, 5 minutos na nakalabay sa alas 5 ang tagna sa hapon mga kabombo. Karon pagsubay na sa detalye itong balitang espesyal. Gikabutyag, musubra na sa usa ka gatos katuig nga nagsiga lamang gyapon ang usa ka bombilya nga mihatag og kahayag sa Fire Station number 6 sa Livermore Presanton Fire Department. Gila kini nga Livermore Centennial Light Bulb o kini na ang nakasindi nga bombilya sa kalibutan sukad pa sa tuig 1901. Apan sa pagkakaroon daw nagluya na ang naisgutan nga bombilya o mukabat na lamang sa 4 watts ang gipagawas ning kahayag. Original kini nga 60-watt carbon filament bulb nga gibog na sa Shaobei Electric Company o gidisenyo sa French scientist nga si Adolphe Chaillet. Matod pa nga nagdugay ang bombilya gumikan kay panagsara sumala pa kini nga palungon og gibog na sa lig-ong materials og nakakonekta na usab sa usa ka emergency power supply. Detalye na sa balitang negosyo. Gitugutan na sa Department of Agriculture kun DA ang importasyon sa 25,000 metric tons sa produktong isda o seafood products sa bulan sa Marso ning kasamtangan nga tuig. Kini human giaprobahan ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. ang mga guidelines alang sa pag-import ni ini. Tumong kuno sa ahensya nga masiguro ang insakto nga supply sa naisgutang mga produkto sa mga merkado. Samtang mandato usab sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kun BFAR ang naisgutang nga sumbanan nga magpagawas og mga sanitary o phytosanitary import clearances nga mulong tarusab ang ingon pa gahom hangtod sa 45 ka adlaw o halos duha ka bulan. Ubos sa giaprobahang guidelines sa gitugutan na nga magpondo og mga imported seafood ang mga accredited cold storage facilities sa BFAR. Mamahim usab ang musalmot sa programa ang mga importers nga accredited sa ahensya nga dili moubos sa usa ka tuig. Nahalakip na usab niini ang mga importer nga kanhi na nag-import sa naisgutang mga produkto. Bili sa piso batok sa langyaw nga salapi. US dollar 57 pesos and 94 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 45 centavos. Singaporean dollar 43 pesos and 36 centavos. Saudi Arabia rial 15 pesos and 44 centavos. Samtang sa atong euro 60 pesos and 70 centavos. Oras sa taong Sibiyanan, nandun na kita 7 minutos na niyang kalabangay sa alas 5 antak na sa hapon o karon mga kabombo. Detalye na sa itong balita nga sports na katuto karon ang atensyon ni Gilas Pilipinas head coach Tim Cone sa FIBA Asia Cup sa bulan sa Agosto nga mahitabo sa Saudi Arabia. Kini gumikan sa pagkapildi nila sa New Zealand sa last window sa FIBA Asia Cup qualifier sa score nga 87-70. Bisan pa man sa kapakyasan, nagpabiling pagyapon sila sa Group B nga adunay 4 ka daog og 2 ka pildi. Miabot pa sa 28 ka puntos ang paglabaw sa New Zealand hangtod nga napaubos kini nila sa 11 ka puntos. Giangkon usab ni Cone ang nabantayan sa Tall Blacks nga si Justin Brownlee og nahimo nga dako nga susi usab kini ang kawadon ni Kai Soto gumikon sa naangkon ining injury. Dugang briko no bay-ubahay ang ilang natun-an sa sunod-sunod nga kapildihan nila sa Chinese Taipei og New Zealand og mohimo na sila og mga adjustments. Sa showbiz balita, gipakita na ni Rihanna ang mga bagong album nga ipagawas ni ini. Mihatag og mga hints ang singer kung unsa ang mamahimong masudo nga sa mga fans ni ini. Apan wala usab ni ini gisgutan kung kanusa kini mapagawas og mapalit sa mga fans. Kung kahinumduman katapos ang nagpagawas og album ang pangwalo ni ining Antaya kaniadto nga
kaniadto pang 2016. Gawas nga busy sa iyang fashion ug beauty products, nagbato na sab sila og duha ka anak sa rapper nga si A$AP Rocky nga dili pa lamang dugay kibuhian kini sa korte human na basura ang mga kaso. 9 minutos na ang nakalabay sa alas 5 antak na sa hapon mga kabombo. Atong nga balikan ang mga nagariyang uluhan sa itong mga balita karong hapuna sa itong top story. Commodore Tariela giklaro nga wala kinigi kampanyahang mga kandidato. Sa balitang lokal, kanhing miyembro sa NPA nga most wanted nadakpa na mga granada ug mga armas na kumpiska. Balitang national, si NEG Chief andam nga motistigo sa impeachment trial ni VP Sara Duterte. Sa balita international, American Airlines nga mobiyahe sa India nagdivert sa Rome gumikan sa hulgang bomba. Balitang espesyal, bombilya sa usa ka fire station sa California musubra na sa usa ka gatos ka tuig nga nagsigal lamang gihapon. Sa balitang negosyo, DA giaprobahan ang guidelines sa importasyon sa isda ug marine products. Sports balita, Gilas Pilipinas nakatutok na sa pagsalamot niya sa FIBA Asia Cup. Sa showbiz balita, Rihanna gikatat ng magpagawa sa bagong album. 10 minutos na ang nakalabay sa alas 5 antak na sa hapon mga kabombo. Mga kanang gilang kuban sa itong Bombo News and Views Afternoon Edition. Adlaw karong Lunes, pizza 24 ng buwan sa Pebrero tuig 2025. Nanukadgikan sa News and Information Center sa Bombo Radio Davao. Kini ang yung matig balita. Kini si Bombo Friends Pandeleng. Kini si Bombo Limuelduero alang sa the number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!